talaga bossing. Lami jud na basta ang inibra nga walay brand to. Ita oy. Oh no. Lami magkainom mo eh. Kapuyan na kay ko ba. Samo kay akong asawa sa balay. Oh shit. Para bagwapa bati ba kay naong. Magiinom na lang ko. Hey. Dito ko sa unahan oh. Ani na lang ko magulat-ulat. Gulat-ulat ko diri kinsay muagi kay wala ko ikauban mo inom. Ngawa eh. So now paguli na ko sa balay ba, walay problema. Malipayon. Speaker. Mga tao dito oh. Lantaw ni tawana ba? Apoy pa kay tagi kay sa trabuhan. Speaker! Uy, parang tao may nakaupo doon, no? Hey! Goy! Ali daw, ali! Oh no! Ako pala yung tinawag niya. Magbili siguro yung speaker ko. Puntahan ko na lang siya. Sakto kay Lidool. Grabe mo guys. Bossing! Bili ka speaker, bossing? Uy, speaker? Oo. Nindot. Nagpila ni Tagalog. Tagalog. Sige, Tagalog na lang ta. Kay para magkasinabot ta kay balay, wa jud mi nakasinabot. Oh shit. Magkano? 1.5. What? 1.5. Liit naman ito, 1.5. 150 ka na, boss. 150 lang pala. Walang problema yan. Kala ko 1.5. Liit lang man. Kasi, pwede kuhan mo na oh. Yung inutang ko doon oh. Saan banda, boss? Yun doon oh. Yun sa tindahan. Sige, boss, sige. Balik lang ko, boss, ha? Okay na. Pindot siya. Tingog ka na eh. A few moments later. Pagkakuha na kaya eh. Bossing, andito na, bossing. Uy, Hiniram ko na yung baso para yan ang gusto ko. inom na. Talino mo talaga ah. Napakatalino mo. Dyan lang yan. Bibilin ko yan. Ang problema yan. Chat, Dre. Intras ka ni mong kuan oh. Dra sana imong gibaligya. Oh no. Anong baligya? Ano baligya? Wala yun. Benta ba ganon? Benta. Benta. Shot! Taon yun. Sarap. Ay ka naman. Oh shit! What? Sarap talaga, bossing. Lami jud na basta ang inibra nga walay brand to. Anong lami, bossing? Sarap. Masarap. Sarap talaga yan pag walang brand. Ubusin natin to. Ay ko naman. Oh no! Sakit na yung ano ko, bossing. Ha? Sakit na, bossing. Kaya mo yan. Oh shit! Magbenta ay wala ka naman kasi bibilin ko man to ngayon. Basta bilhin mo yan, ha? Oo, kung bahala. Ito na to eh. 15 minutes later. Sa'yo na lang, sa'yo. Sarap yan. Isa pa. Yan na, bossing. Nahilo na ako, bossing. Hindi, isa lang. Masarap yan. Oh no! Yan. Nahilo na ako, bossing. Ha? Nahilo na ako, bossing. Sige lang. Bibilin mo natin yan. Wag mo na to bilhin, bossing. Sa'yo na lang to, bossing. Nahilo na ako, bossing. Ang bait mo naman. Sa'yo na yan, bossing.
Uwi na ako, bossing. Ha? Uwi na ako. Uwi Sakit na ka yung pa? ulo ko, bossing. Nawa na. Finish na. Wala jud. Swerte kayo, libre ra. Grabe kayo. Inom pa ko. Swerte kay nakoy. Nakainom pa ko. Bugoy speaker. Ito na ko. Mulit ako sa mulay. Dalaon ako na eh. Wala man siguro ni deposit. Pero na ko na sa baso. Mato na ko. Oh no! Bye-bye! Hey, pa-sounds ka na ako no? Pwede gani. Marag piki. Undo na ako yun. Oy! Pwede kayo. Alam ka ba?